Nagatubang na sa kalapasan sa Section 5 o 11 sa Article 2 sa Republic Act 9165 ang usa ka construction worker human nasikop sa bypass operation sa kapulisan. Ang nasikop gila sa kapulisan nga si alias Romeo, 42 anyos, tagalungsod sa Sugod nga kasamtangang nanimuyo sa Sacres Road, Barangay Bacilid sa Mandawi City. Nakuha sa mga operatiba gikan sa dinakpan ang 25 gramos nga gituhuang shabu atol sa bypass operation sa Barangay Kasuntingan sa Dakbayan sa Mandawi. Si Police Major Eric Hinguyon, hipi sa Kasuntingan Police Station, mao'y nangulo sa operasyon. Human sila makadawat og impormasyon sa suspitsado nga naglihok sa illegal nga drugas. Ang Kasuntingan Police Station sa Mandawi City Police Office wala muluag sa ilang kampanya sa pagbatok sa illegal nga drugas. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.